welcome to our good night's vlog. Cause for tonight's vlog, wala kami laing buhaton ni Rumrum kundi maglabing-labing mga igsuon. Kauban sa among usa ka unika doggy nga si Muka. Usahay lahi-lahi gid kami og trip ni Rumrum. Nang usahay maglahi-lahi usab kami og higdaanan. Kay siya ganahan mag cellphone lang, apan ako ganahan magsalida karong gabi una mga langga. Og para way lalis mas maayo pa mag-ayahay og higda. Kay ang cellphone og laptop lahi-lahi ang ilahang kasaba. Unya kung magtapad mi og higda, dili mi magkasinabtanay mga higala kay ang kasaba dili na namo maagwanta. Ang tanang problema aduna gayoy kasulbaran, mao na nga ato na lang pangitaan ug hunahunaan. Kay tagdugay man gyud intawon kami matulog, naanad gid mi nga tag alas 12 na mga tulog. Apan karon pasado alas 9 pa lamang mao para kanamo sayo kaayo da mga higala. Mao nga mag-chill-chill lang usata. Ang ganahan nako nga salida karong gabi una mao kining aksyon mga higala. Apan pagka alas 10 na sa kagabion ako hinuon gigutom. Mao nga akong gisamok-samok si Rumrum. Gisugo ko siya gilayon nga ang tubig niton. Sa walay pagduha-duha igsuon abtik usab kaayo siya nga mibangon ug siya pagid malipayon. Simple ra usab kaayong trabaho ang tubig initon ra. Wala pagoy kapoy kay dili naman ka maghaling pa mga higala. Ang heater i-chokra og pila ka minuto mainit na. Bisan sa atong kabisihon ang labhanan ato ginang sabinon. Samtang nagpaabot si Rumrum nga ang tubig mainit na, nagdula-dula usab sila si Muka. Ang ending ani mga higala maguba na sad kining trapuha. Kay basta si Muka imong hagwao na, ang trapo gina ang iyahang kalingawan mga higala. Pilay sugilanon ang tubig na init na. Aduna kana siya signal mga higala kay mo blue ang color niya. Unya dayon mo aso-aso mga higala busa ibta na. Og Rumrum in town ang pagtimpla abtiki in town na. Puti nga baso Rumrum ang gamita. Bahala og gabi na, apan ang kapilang gihapon maoy timplaha para dili usab kaayo ispiso ang gatas apila. Puwerte na gyud ay namong gutuma tungod kay sayo man kaayo minani hapon mga higala, siguro mga alas 5 patuin taon kaganiha. Og pilay sugilanon ang tanan mahuman ra gyud igsuon. Sa gidala ni Rumrum ako naghinam-hinam. Kay sa kapi ako giuhaw na gyud og taman. Bahala nag mga yabo sa higdaanan. Og dili na kita maglangan ang pan ato dayon nga ipagawas ang tanan. Pan di Manila ang kinakusgan. Mao kini ang paborito nako nga bikirihan. Kay ang ilang Francis nga pan bisan pa man og mabahawan mahibong kagyud in town mga higala nga lami gihapon kung imuhang kaunon. Og pilay sugilanon kita mangaon. Ang kape atong kutawon og imnon. Lingaw ra man kaayo hinuon ang among mga kinabuhi isip usa ka magtiayon. Basta aduna paganay timplahon ang among pagpuyo malinawon og malipayon. Ang pan sa kape atong tuslo-tusloon. Ambot ba nga mas lami man gyud ang pan kung ituslo sa kape? Og tungod ani ambot lang sab og kanus ami makatulog ani. Kay bisan og tunga-tunga na sa gabi nahala magsige gihapon og pangapi.